Gipasakang kaso batok sa kanhi mayor sa Cagayan de Oro City mahitungod sa ayuda niadtong panahon sa pandemya, gidismiss sa Ombudsman Mindanao. Ani ang report. Gibasura sa Ombudsman Mindanao ang kasong gifile ni City Councilor James Judith ug Malvern Esparcia batok ang kanhi Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Ang maong kaso may kalabutan sa isyu sa pagpanghatag og ayuda niadtong panahon sa pandemya. Lakip sa maong kaso ang kanhi head sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO nga si Teddy Sabugaa o kanhi CSWD Overseer nga si Mike Fabello. Sa 8 ka pahina nga desisyon sa Ombudsman, gibutyag niini nga wala mapresenta sa complainant ang ebidensya nga magpamatuod nga adunay anomaliya sa pagdistribute sa ayuda. Kahinumduman nga niadtong tuig 2021, adunay one-time cash assistance gikan sa national government nga gi-download sa DSWD-10 nga nagkandidad og kapin 750 million pesos aron ipang-apod-apod sa mga katawhan sa Cagayan de Oro City isip ayuda panahon sa COVID-19. Apan kulang kuno ang nadawat sa mga benepisyaryo. It was a facade. It was just a pure manipulation, pure fabrication, a hot balloon. Si Judith, Judith wants to project himself as a fighter. Fighter with no fight. Wala kuno'y basihan ang reklamo nga giduso sa duha ka mga konsehal og political harassment lamang kini batok kaniya. Apan alang kang Cagayan de Oro City Councilor Attorney James Judith nga bisan pa man og gidismiss kini sa Office of the Ombudsman, mamahimo kuno gihapon nila kining iduso pagbalik ang kaso kung ilan nang makuha ang COA report nga maoy ginapangita sa joint order sa Ombudsman. Dilip sa sila ngingon nga magmaya na sila kay natibawas na ang kaso, wala pa, nalihis lang kay gusto mong god ni Ombudsman nga moagi ta sa proseso nga pangayoon gyud nato ang finding ni COA. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.